karon day guys, madtukog dintis ang ibalik kagahang kanay braces kay nay natanggal ja ag wire motusok sa gums. Sumo nang kinahanglan dyan na ibalik ja si Aliana. Dara kayan. Dara ko ma. Ang ibili ng maligo ka ha? Di ko ma. Ay, di ka nagasahan. Madi ko maligo ma. Di pwede gugma. Di Di ba pwede maabsent og ligo? Kaya rin initag panahon. maligo ma. Nanapog ka ha? Basta naguli ha, basta nadya kay silot. Silutan dyan ka na naguligo ka kaligo. Mamuban ko nimo. Di pwede. Di pwede ma. Balik sa ikaw. Ma di pwede ma. Di. Mamuban ko nimo ma. Di lagi pwede day. Kay dinalian ni. Mamuban ko nimo ma. Basta maligo ha. Kuan man good guys kanang nay si Doc Aid wadiha to sa Surigao mo nang agning adjust ang braces sa katong dentist nga baji hinja. Basig bago pa to siya, practicing pa to kay natanggalan man kog bracket. Kinahanglan jud ibalik kay isa para ba kabuan. Isa ko mo balik hinja. Tabaga jud isa pa pag kabuan magantos ko nga nay mo tusok sang gums di ko kakaagtareng. Mao nang hanggang ibalik. Kuan ni si Jadani Smarties ang gipa-adjust inja oras ra. Pagkalauna natangtangag isa ka bracket kaning kinauhian dani. Inja agjang wire mo tusok sang gums lagi, man di ko kagwanta. Mao nang hang ibalik ron. I love you ma. Nandiyan ka. Ginatan ha. Para ba dyan initag panahon? Di pwede di maligo ha, bantay. Init. Ay, Minay. Ha? Gusto tayo na may dakong nabilis na nabali. Hangin nagdintis nga. Ha? Nay nabali. Oo. Ano tayo balik? Oh. At dahil pag nagbali, siya pagbuta ba? Min ko ginsaon man to, minsan man ko pagpungi, pungutan na. Nay tuod. Ako nabilin ba? Hangin na naginsa. Ito nila ro. Kaya na ko? Ay. Hour later. Baklay mood. Tao guys, gikan ako sa dentist. Inja. Nakabalita man ko nga nauli di ako nisporami gabi mo nang malahos na naman po kong gari kay bisita ko. Karang inita. Hala, namdilaki nangihi. Mangihis kalsada. Kita at lagi mau. Abrigate na diretso ako. Siguro nangatog sila. Harang inita. Ngatog lagi kay abrigate ko nun.
Diyan akong Dalton. Na, nagduwa na magplatos Dalton. Ha? Tudlan ko no nagmail. Tudlan nagmail ko no. Nagkaon manggod ko. Diyan na nga doon ang plato. Paduwaan na lang magplato. Malingaw lagi si Ja. Ha? Uniti. Uniti bukas. Wala, duwa. Hinuwaon makakaton. Kanang mga kuwan doon na ko may color lang ha. Di mo mail. Di man siya makahawid. Saan mo na ito? Bibitay. Dira. Gusto dyan mahawiran. Guniti. Tigas po. Tarong nga. Dira. Lalabipin ka sana. Lalabipin ka sana. Bukas na busog. Na, hindi maghungit magudin dyan. Lagi sa mga hungit. Sa di mo na mahungit. Bakit na? Sabi na dyan makaon. Hala ka. Lagi mo makalan na. Oh. Sama na. Sama na. Sama na. Oh, dadag plato. Oh, nana. Oh, nana. Nana. Gunit ulit. Naglabon. Sige. Lagi. Uy, nangatog sila. Hatan ako. Ay, isa. Kawanan ulit ako. Kawanan na po. Muli na ko. Hala, kawanan na. Ano sila magdi ko abtaguan dani? Hours later. Kana ako injura kong kusmud-kusmuran. Di magsilbi na si Jong Tita Tiri. Ug muli nga rin kay kuan ibitay ko mo sa buhan. Hindi ikaw, Ate Aisa. Sugot ra kag ibitay sila sa buhan. Sugot. Na. Mao na bagong patakaran. Ug muli si Tita Tiri. Isod ko mo sako sa paasuhan. Adyo ka to katawayan ah. Uy. Ang gara ra ba? Mao na nay. Sila isabot-sabot duha. Sa ilang sabot-sabot. Niya sa aliya nagbiskoron lekse. Sa imo dadan? Tatay. Aron ko tay. Kay bagong out no. Hoy, magdikit-dikit na ba? Pero bas nung imok dada, wabay absinas nung imok og this Na, nakasmile na. Basta fried chicken. Impas din mo siyang Tita Tiri. Mauli ito. Kay si Jejo ito musulod sa sako. Eh, pasuhan dyan mo. Pwede ba din ang fried chicken pirmi? Ang maglista tay. Nga tiguang nam. Kaon maglinilaw. Uy. Kamu na bang wamoy trabaho? Mao. Hindi magpili pa mugsudan. La, mga ano mo? Ay, kamusta ito sa kaon? Saging. Ngayon. Sana all sila lang katlay. Lagi ba? Kas lang duha to, labing. Dabon na. Labing ng duha ko ang nalamunas na tayo hungitan ni nanay. Lagi. Kuya, bali kag inautan tayo. Teenager tayo. Hindi, maksurban. Ako na tayo side view. Ato ba? Ito bang sa pultahan? Aw, Wala go piso. gwapo mo rin po tayo. Mga sila, og mga ko ang nalamas na tayo hungitang nanay. Malabi na. Busog na